Good morning. Karon guys, mamaling tao. Okay, let's go. Yan ang bakal na balik. Namaling nas mama po. Mama! Pasipsipon ko, no? Saan na kayo pasipsip? Nalisod kayo tayo na. Mamatay. Guritanan. Isa na. Isa. Whoa. Hi. Let's go. Ano yung pagpasip-sip. Pagpasip-sip ko dire daples kasada. Agoy, wa man ni kaon, may apas mo na itong buto. Dire sa, nyara. May vlog pagani ko. Di po ka pa apel vlog. Di ka mo apel. Vlog sa rane. Nakakaon dia. Mabidyohan ka. Nakasagbutan. Muna na yung highway. O dito ang balay. Karabinhan. Wala kayo natumbang. Lubis amo ang balay. Ayan. Sa ako silingat. O ita. Typhoon Odette ng Masugman. Pero walay kurente hangtod karon dire sa mua kay nangaguba ng poste datugan o lubi naiga ko dito tagiya na yota yang mais kamaisan pinta naklama na dito kaya ikot niya to sa may wani kaon na ko sa hindi sila sige po siya kuhan susunod kuyo nice log saging ma balik pumubuang ay may kan sama kang kandeng ba mabot. A few moments later. So another trabaho na taon guys is manglalog taog baboy. Gaben. Oh. Manglalog taog baboy. Let's go. Ano sa man? Unsa? Lalog ko. Silas. Manglalog taog baboy. Ano? Kabalo ko tang lalog. Tik. Wala man hindi pa ng tubig nabasa among gamay ng luya Dik. A few moments later. Moto. Gilayog ko sa baboy. Wala na ako na video eh. Minatay. Wala kay kabutangan sa camera guys. So ako na nagipalong, nalimot ako. Kaya isog na kaya mga baboy, gipanggutom na kaya sila. Muto siya. Kapuya. Di man dahil lalim.
Okay. So, karon kuha na ko. Naluto ko og noodles. May nalaman sa bawo. Noodles with kalamunggay. Aha. Wala akong menu. Diba? Menu of the day. Dayon. Naluto na siya. Baka naman, price gas. Sponsor. Bukal na lagay. Anong kanon guys? Mais. Okay. Ay, bukal na. Bukalicious na. Bukalicious. Okay, atay lonod. Okay, lonod na. Apay kulitan.